Hingusgan sa Talisay City Health Office nga mapaubos ang mga bata sa medical ug dental check-up, hinungdan nga gida sa mga daycare center ang mobile clinic. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sa dakong hawanan sa tubangan sa Linaw Barangay Hall, gipahimutan kining mobile clinic sa Talisay City Health. Ang mga bata nga nag-edad og 3 ngadto sa 6 anyos naglinya uban sa ilang mga ginikanan. Sa mga mobile clinic gihimo ang dental check-up og usa sa nakabenepisyo mao kining 5 anyos nga si Kylie Sevilla. Matod siyang inahan, una kining higayon sa pagpa-check up ni Kylie ug mapasalamaton sila kay nahibaw-an nga dunay cavities di ay ang mangipon niini. Dako kay siya tabang sa mga parents no na kanang nasad sila kanang kanang sa medical para makahibalo sa dang ubang parents na how to take good care of the children's teeth. Dili lang sad kay pasagdan lang pakaon og sweets. Matod ni Dr. Dino Alanzado nga gawas nga usa kini sa mga requirements sa daycare center sa ilang accreditation, gihimo nila kini aron masuta ang kahimtang sa panglawas sa mga bata. Ilabi na ning nag-usab-usab nga dagan sa panahon. Pinagi usab niini daling matambalan kun ado naman gani gihambin nga sakit ang mga bata. Ilabi na kun kini makatakod. Nang hatag usab sila og libreng mga tambal og vitamins. Consider sa kanang condition gyud sa bata, general check-up gyud siya. So kung naa siya yung mga respiratory problem, i-treat lang sa siya. Then i-refer gyapon na diretso gyapon sa dental. Kinahanglan gyud nga kami may muduol gyud dito kay lisod man sa mga bata mo ato sa health center. Labi na kung ting klase. So kadinero hangtod ning buwana mukapina sa napo ka mga daycare center ang ilang naduaw. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok.